We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Thank God it's Friday! Good morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa itong mga kapuso sa Socorro ug Pilar sa Surigao del Norte Province. Sa may buntag! Mayong buntag sab Jill, ato sab kamustahon ang ato mga kapuso sa Hulo ug Indanan sa Sulu Province. Mga kapuso, throwback sa ata sa inyong childhood. Kinsa sa inyuha ang mahiligon mo tanaw og Gundam? Kay karong buntaga manggod, atong makauban ang usa ka toy collector nga taga Manolo Fortich Bukidnon ug atong sayron kung pila na kaha ka mga action figures ang iyang nakolekta. Si John Daniel Ching. Samtang saya ato sab makauban ang usa ka proud Mindanaoan nga usa sa pride sa South Cotabato Province ang nagrepresenta sa General Santos City atol sa Miss Universe Philippines 2020 pageant. Kansang reaksyon sa panel interview ang nakakuhag atensyon sa netizens. Si Mariel Joyce Pasqua, atong sayron mga kapuso kung unsa nakaha ang iyang maganap sa life karon. Og sa best talk, makauban ni Attorney Resi, si Adele sa drama series nga Love of My Life sa GMA Telebabad, si kapusong Carla Abeliana. Mga kapuso, sa Kumbira Express, kakanin with a twist ang i-prepare sa atong guest karong buntaga. Kay kini, usa ka 2-in-1 dessert. Tama ka na Jill, kini ang puto bongbong with leche flan nga lutoon sa atua ni Kim Richel Argayoso sa Cagayan de Oro City. Good morning mga kapuso, aniya ta karong buntaga. Magluto ako og puto bongbong with a twist with leche flan. So kini karon ang ako ang ingredients: glutinous rice, cheese, OB coloring condensed milk, di kini mawala kining coconut with flan dayon. Ang atong una buhaton is ang glutinous rice. So pwede rin nato siya i-cup, pwede siya 2 cups or 3 cups. So sa ini siya ang una natong i-mix. Then food coloring na ubi, tubig para ato i-mix. So gamay lang sa itong ibutang na tubig para dili siya mo parang basa ka lang, dili siya basa kayo. Kumana na ta, so mo ni siya ang iyahang itsura sa iyang sa iyang glutinous rice. Diba sa karaan sa una kay na siya'y kawayan. So kini nga ato lang siya butang diri sa lapad na ko. Pwede ra po plantko or mas kinsa. So nahumana na ta sa ato ang pagbuhat sa puto bongbong. So ato na siyang i-steam bali mga 10 minutes or 15 minutes. Depende sa kung maluto na jud siya. So ibutang nato siya diri sa steamer. Then and ang next na itong buhaton, butangan na nato siya og toppings. Next is
Butangan na nato siya og lubi. So kini mao atong last na to ibutang na toppings ang ako ang leche flan. So mga kapuso, mao kini atong finished product, ang atong puto bongbong with flan. Mga kapuso, atong makauban karong buntaga, usa ni Kamindanawan nga agaw atensyon during the Miss Universe Philippines 2020 panel interview tungod sa positivity nga iyang dala. Usa ni siya ka pride sa South Cotabato Province, si Mariel Joyce Pascua. MJ may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Hello, kamusta na? Hello! Mayong buntag ug mayong adlaw sa tanan ug mag-hi ko sa mga magandang Jensan, akong mga family ug friends diha sa South Cotabato. Mayong buntag ug kamusta sad ka, Jill? Okay ra kaayo, bas okay pa tungod kinakauban ka namo this morning. Thanks for asking. Unang-una, MJ, before joining sa Miss Universe Philippines pageant, i-appeal na pud ba ka og kining pageants sa imong hometown sa South Cotabato ingon man sa Jensen, o was that your first time nga mo appeal og national pageant? So sa akong province sa South Cotabato, it's not my first time. So nag-try ko being a mutya ng Tampakan and I won mutya ng turismo sa Tampakan, South Cotabato. And sa General Santos, wala ko ka-try o sali sa mga pageants. Pero it's my first time also to have a pageant sa Reyna ng Aliwan sa Pasay. Well, great to hear that. No, gusto po na nang-inspire sa imong MJ na mo appeal no to represent General Santos City sa Miss Universe Philippines pageant. Of course, kay home of the champion. So, naade diha yung mga champion. So, ganan jud ko mo appeal o ipakita sila na hopefully unta makadawag tag Miss Universe Philippines. Pero unta na representar pud nako ang dakbayan sa General Santos sa atong national pageant. Og syempre, kitang-kita sa national costume pa lang no nga girepresenta gayud nimo kung unsay makita nato sa Jensen. Og agaw atensyon ay imong reactions during the panel interview. Unsa ba ang story behind your actions during that time, MJ? Time. Ganan jud mo iusab na ako ang woo! Time ana. So time naman gihapon nga maging happy. So og time na pud nato maging authentic. Gipakita ra jud nako ang authentic self og unsa ko. Kag na-shock og dili pud ko nag-expect nga daghan ang nalingaw sa akong mga reactions og unta nakahatag og positivity sa ubang tao. Nahibalaan na mo, MJ, nga usa sab di ay ka-flight attendant o FA. Pero dream ba gyud nimo nga mahimong usa ka FA? Yes, ganan jud ko mo travel. Lala, it's free travel and as a former flight attendant jud. And as what you've mentioned, former FA na ka because of the pandemic. Pero sa imong TikTok videos, what keeps you motivated to keep going? Of course, kay di ba isa ko sa mga nawalaan og trabaho lalo na this pandemic, and it's really my childhood dream nga ma-appeal sa isa ka airline industry o ganahan lang jud ko maghatag og positivity o paglaom sa mga tao na padayon ra gihapon ta sa kinabuhi nato, even nga nawala ang tagtrabaho or na may nawala sa ato na naa gihapoy hatag sa ato ang Ginoo o kanang better plans for us. Og karon unsa na ang gikabisihan ni MJ kay usa na daw ka content creator na sab? Yes, I'm already a vlogger. So ganan jud ko ipatuloy at akong paghatag og positive vibes og time to say happy sa atong mga kauban all over the universe na jud. So kaya I'm a vlogger and also a full-time sales supervisor. So naan ako din sa Quezon City sales supervisor. And that's the spirit yun, no? Sama sa panultihon nga, when one door closes, another door opens. Og karon, being a former FA, og karon connected na ka sa marketing, og as a beauty queen, paunsa ba nimo gina-maintain nga mahimo kang physically fit og healthy? Ingon daw nila kay dasal lang jud. proper dasal lang jud na yan. Di proper diet og exercise. So kailangan yapon nato magalaw-galaw para of course ma-maintain nato ang atong hindi man good sexy body pero healthy mind and body.
Usa sab ka ambassador of good vibes sa usa ka company. Unsa ba imong ginahimo to make people even happier? Paghatag natog sadya sa atong mga vlogs, sa atong TikTok videos, o kunta, of course, dinhi nga programa nga nako diri sa at home nakahatag kog lingaw sa atong mga kapuso diha sa Mindanao ug all over the world and the universe. And as we celebrate the International Women's Month, unsa ba imong message sa mga kababaihan labi na dinhi sa Mindanao? Labi na pod sa South Cotabato. So padayon lang jud ta sa atong pag-strive hard on kay Baumanta, we are women and we are no longer the shadows of men. So naadjud tay atong sariling paglaom og Happy International Women's Day sa tanan. All right, daghan kay salamat for making time with us this morning. MJ og Amping always. Thank you, Sad. Thank you, Sad, for having me here at home. Mga kapuso, og daghang salamat and amping. Mga kapuso, tutok lang mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Best Talk Karubutaga atong makauban si Adele sa Love of My Life. Walay lain pa kundi si kapuso actress Carla Abellana. Maayong buntag, Miss Carla, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na? Maayong buntag po sa lahat ng ating kapusong Mindanaoan. Napapanood tayo ngayon sa buong Mindanao. Hello, good morning po. Okay naman po. Kung kamusta? So far, so good. And in an interview also, parang you were quoted to have said na parang this quarantine daw pala was a test to your relationship with Tom, right? Ano ba yung naging hatian na nyo ng mga GCQ course naman? Kasi ang story po niyan is wala po akong kasambahay at personal assistant. They live with me here po in Quezon City sa Metro Manila. Thankfully, bago po mag-start yung lockdown, nakaabot po dito si Tom, nasamahan niya po ako. So in terms of yung mga responsibilities, chores, mga gawaing bahay, talagang hati po kami. Ako po yung nagluluto. Ako po yung nag-laundry at nagsasampay kung may kailangan pong planchahin, ako po yung nagpa-plancha. Siya po yung nagmamap at nagwawalis at saka naghuhugas ng mga dishes. So talagang divided, kanya-kanyang responsibilities po. Pero tulungan po kami at the end of the day, pareho po kaming pagod na pagod. And that's nice, no? But at least, no, equal naman ang distribution ng mga chores and responsibilities. Kailangan po yes, kailangan po talagang magtulungan, kailangan maging patient din sa mga pangyayari at sa isa't isa. If you were to share an advice po, Ms. Carla, sa mga couples who may be in the same situation as you and Tom, ano yung pwede mong maipayo naman sa kanila? Basta magtulungan, laging magtulungan, be considerate of each other. Lalo na kapag nakikita nating medyo may pinagdadaanan yung tao or pagod na siya or marami siyang iniisip, we have to be mindful. Tapos, laging mag-offer ng tulong kung may maitutulong at may maiko-contribute sa mga gawain, sa mga errands, responsibilities, mag-offer ng tulong kung kaya mo namang gawin. And then, maganda din yung, kasi dahil araw-araw namin nakikita yung isa't isa, maganda din that you give your partner time, sarili niyang time para makapag-relax, makapag-isip, magawa yung mga gusto niyang gawin kung may time man siya, para hindi yung puros kayo lang talaga and at the same time makapag-relax naman at ma-clear niya yung head niya. Your fans updated, how do you think or how important ba is vlogging as a daily part of your life? Actually, ang vlogging, to be honest, I entered vlogging or ventured into vlogging for the sake of my fans talaga. Because kung tutuusin, ang artista naman talaga, halos very public na ang buhay. They know so much about us artists already. Iba pa din yung off-cam, iba pa rin yung behind the scenes. Ms. Carla, so please thank and invite natin po lahat ng ating mga kapuso dito sa Mindanao. Sa lahat po ng mga kapuso namin dyan sa Mindanao, we hope
and pray that you will continue to watch Love of My Life. Every day po yan. Katapos na po natin ng kwento. Kaya sama-sama po tayong mag-iyakan at madala sa mga eksena, bagong eksena ng Love of My Life. And that was Kapusong Carla Abellana. Tutok lang mga kapuso, kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga atong tagaan og tagad ang Child Within Us. Bitaw kay ang atong makauban manggod karon kay usa ka toy collector nga nawili gayod sa pagkolekta sa mga dulaan nga may kalabutan sa mga iladong robot sa telebisyon. Pila na ka ang iyahang nakolekta? Kana ang atong sayron kauban si Sir John Daniel Ching nga taga Manolo Fortich, Bukidnon. Sir John, mayong buntag kanimo og dayon sa At Home GMA Regional TV. Kamusta? Ang buntag sa tanan, okay ra. Bisan sa atong ka-experience nga pandemic karon, okay ra gyud ang tanan. Sir, please tell us kung paunsa ka ba nagsugod nga mawili aning mga robot characters o paunsa ka nagsugod sa pagkolekta sa mga action figures nila. Sa una nga pangutana, nagsugod gyud og kawili sa kaning mga robot characters, specifically kaning ginatawag nato nga mga Gundam, tungod kay sa bata pa lang ko. Sa una, naamay salida nga gaipagawa sa unang GMA good. Dito na gyud ko nagsugod pagka-college around 2006. Sir, sa imuhang tan-aw, dako ba ang impluwensya sa imuhang pagkabata ug kung ngano ka nagkolekta og mga action figures karon? Dako gyud tungod kay katusad nga mga akong mga na-experience sa bata pa ko kay malipayon manggud to tanan ang mga memories nga nakakabit bitaw ato nga mga experiences. So every time nga kanang magpalit kog mga bag-o nga mga model kits na atong nostalgic na mga naang nostalgic na feeling ba nga kanang ako abitawng ma-feel mabati. Sa karon, sir, pila na ba ang imuhang mga koleksyon ug unsa-unsa sab ni sila, sir? Okay, so sa pagkakaroon na ako'y 41 ka master grade nga mga Gundams, 12 ana wala pa nako na build, and then na ako'y existing nga 7 ka mga high grade, so more or so mo abot sila og mga 48, and kani sila Gundam gyud ni sila kasagara no sa lain-lain nga mga series, but primarily katug yung mga Gundam series nga gaipakita sa una sa GMA, labi na gyud ang Gundam G o Gundam X, and then sa uban na dayon nga mga series ang kaning uban nako nga mga existing nga mga model kits. Sir, sa mong koleksyon, asa ba ang maingon nimo nga paborito nimo nga robot character o nganong kani pod imong napili? Mubalik gyud ko sa katong sa una naman to ginatawag nga God Gundam. So mao na siya akong pinaka-paborito sad karon. Gikan pod na siya sa series nga Gundam G. So ang existing nako nga model kit kay katong high resolution model. Sa mahinumduman pod nako tong panahon nga kanang bata pa mi, kung kato na siya nga Gundam ang magpakita, murag manimbarok na gid among balibo, i-cheer pagali namo siya kung ting-away na kay kanang mura mo gud siya Dragon Ball na pod nga series ba nga dili lang gid bitaw katong normal nga kanang pusil-pusil lang nga Gundam. Sir, paunsa sab nimo ginakuha kini nga mga dulaan, sir? Ginapalit ba gayud nimo o aduna sab mga hinatag sa imuha? Generally, ginapalit yun na ko ni siya. Kung hinatag, medyo wala. Tungod kay dili man gud ni siya kanang barato nga mga model kits. Medyo naagid siya kamahalan. Kanang munang usahay kay mangutana ang mga tao sa ako ang mahal kaayo. Ikaw pa yung mag-build, ikaw pa yung magpintal. Yaka to. Sa mga online shops, sa mga online sellers, nako gakakuha. Sir, sa imuhang bana-bana, pila na ang imuhang nagasto sa pagkolekta ug maingon ba nimo nga worth it kini? Pila na akong nagasto. Hi day sa ko magpapa. Basi nila kung kasabano, kung madunggan ni nila karon. Murag mukabat yun siguro o maghatag lang kong range. Sir ha, mga conservative lang siguro nga range. Mga more or so, mga 40 to 50,000 na siguro ako ang nagasto kay namang may uban nga mga model kits nga for example, mga high resolution model kits nga kanang ilang presyo more than 7,000 yun. Pero wala pa sa ko nakapalit og model kit nga nilahos og 10K, but given the number sa mga kits nga naanak ko, murag 40 to 50,000. And then kung worth it ba,
worth it. Although dili na siya makita sa uban no tungod kay ang ilang perception kay unsa ra man gud na oy plastic karon na siya. Sa ako amang good pod nga end kay kanang dili lang siya kanang connected siya sa ako ang childhood, but tungod kay gahatag pud siya sa ako ang kanang satisfaction bitaw nga kanang imong makuha kung especially kung ang isa ka model kit nga imong makuha gikan sa paborito kaayo nimo nga series. Lasi sir, unsay mo ang mensahe o tambag sa mga susama sab nimo nga buot sab mangolekta og mga action figures? Kuan lang kanang tigom, and then kanang kung unsa lang ang ato ang kanang ma-afford nga dili pud nga kanang ma-compromise ang ato ang kuano kaning atong kaon. Kung makakuha na galig kits, hinay-hinay lang gyud no, dili nato dali-dalion kay sometimes pag masayop ni mabali nga part kaginawa gikaglawom kay mahal ra ba kayo tanan niya naputol. Daghang kayong salamat Sir John sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV og amping pirmi sir. Daghan kong salamat sa paghatag sa opportunity. Sa chillax na gud kaayo no si Miss Jensen Mariel Joyce Pascua. Gani pinaagi siya mga content sa vlogs niya karon, mas daghan siya og mapalipay ug may influence sa iyang positive outlook sa life. Samtang Jill, dakong impluwensya gayud para kay John Daniel Ching ang iyang kabataan nga mo'y nahimong tulay nga hangtod nahilig siya sa pagkolekta og mga action figures sama sa Gundam kay para niya nagahatag kini og nostalgic moment. Sayang mga kapuso sa istoryang gugma sa ta, bitaw, tambag ni kapusong Carla Abellana sa mga couple nga sama niya og ni kapusong Tom Rodriguez nga magtinabangay og tagaan og oras ingon man space ang usag-usa. Og ato siyang parayong subaybayan sa mas kapanapanabik na eksena sa nalalapit na pagtatapos ng Love of My Life sa GMA Talababad. Mga kapuso, unta na-inspire og nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Les Brown nga too many of us are not living our dreams because we are living our fears. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayong kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you on Monday mga kapuso, and always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Ako si Cyril Chavez. Enjoy your weekend mga kapuso. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.